Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ginumanaa kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Mateo. May pipila ka mga tao nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot o magampo alang kanila. Apan, gikasab-an sa mga tinunan kadto mga tawhana. Si Jesus miingon, "Paariya kanako ang mga bata ug ayaw sila pugngi. Kang giharian sa langit, ila sa mga sama kanila. Ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot, ug unya milakaw siya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Let the little children come to me. Puang ni Jesus. Unsa may atong ikasultibahin sa mga bata? Ang mga bata, termino nga bata, gagmay nga mga bata, gisgutan isip, mga sulundon kaayo nga mga disipulo. Sa pagiha. Ako sa kabata, gisip nga wala gyud mahimo, wala gyud gahom, ug huyang. Duwaton niya, dayon sila, ang ilang mga limitasyon, o ang ilang mga paginahanglan. Yan lang sila og tabang ugiya. Karon kinahanglan natong representar ang atong kaugalingon sa tubangan sa Dios sa samang paagi. Kinahanglan musalig kita daw sa mga bata sa gahom sa providensya sa Dios. Kinahanglan na kita magsalig lang jud sa Ginoo. Kung mutalikod kita sa Dios, siguradong mapakyas kita. Parang kung mahiusa kita sa Dios, siguradong mulampos kita. Uman sa Dios, luwas kitang tanan. Stable ang atong kinabuhi. Kitang tanan, luwas. Parang kung wala ang Dios, wala kita mahimo. Ako sa kabata, sama kanunay masaligon ni adtong mga magulang kay kaniya. Ni adtong mag-atiman kaniya pag-ayo. Ni adto sa nagiya kanila. Gani, sagaran ila pa silang sundon. Gidawat sa mga bata na kinahanglan silang panalipdan o giyahan. Karon, kinahanglan usab natong irepresentar ang atong kagalingon ngadto sa Dios sa samang paagi. Kinahanglan kita magsalig sa Dios, magsunod sa iyang mga plano para kanato. Uban sa Dios, kita mapadalipdan pag-ayo, kita hatagan ug maayo. At ang mga tanong karon atong kaugalingon. Itugutan ba nato ang mga bata na moduol masinati kang Hesus? Ipaduol sa Ginoo, gitudloan nato. Idasig ba nato ang mga bata na makaila, mahihamat na Jesus?
sa mas padala sa simbahan. Doon ay sugilanon. Diyo sa kapintor, nga nagplano siya og buhat og obra maestra. Muro kita og painting ba nga para niya kinagwapuhan gyud na iyang mabuhat. So nagdahon na siya og pagpintal sa labing nindot na butang sa kalibutan nga makita. Sa kailaw niya na himamat niya ang usa ka sundalo. Yung ipangutana, unsa man ang labing matahom nga butang sa tibuok kalibutan para nimo? Ito ba ka sundalo? Kalinaw. Ini nga sundalo, kalinaw tungod kay kung dunay kalinaw, adunay kahusay, panag-uyon, walay gubat, wala na'y armadong panagsangka, no? Ang pintor na gunahuna siyang kaugalingon, usaw man ako pagpintal ang kalinaw. Nakita na sa siya, magtiayon, no? Di magtiayon na sugatan niya, ipangutanan niya sila sa pangpangutana. Ang magtiayon mitubag, no? Ang labing importanteng butang sa kalibutan, maong gugma. Uban sa gugma, mahimo nimo ang tanan, makahatag ka o makapasaylo ka. Apa ng pintor ang utana siyang kagaling, usaw man ako pagpintal ang gugma. Nahimamata sa niya ang usa ka pari. Ing putana ang pari, usaw may labing matahom nga butang sa tibuok kalibutan. Ang pagtuo mo ay tubag sa pari. Siya miingon, ang hugot nga pagtuo, makahimo kanimo nga sa pagpadayon o paglig-on batok sa tanan nga kalisdanan sa kinabuhi. Sama, gihapon ang pintor, di sigurado kung usaw niya pagpintal ang pagtuo. Di nga paulan na siya sa ila, siya pagsulod siyang balay, isugat sa siyang mga anak, yung uban siyang asawa, mahindangpon kaayon gakos kaniya. Ugikan sa ilahang mga naong o mga linuhukan nakita niya ang kalinaw, ang gugma, ang kamatinud-anon. Mingon siya siyang kagalingon, pagpintal ko og pamilya. Ang pamilya, mao ang pagkaanindot nga butang sa tibuok kalibutan. Unang ningon ng Ginoo, little children come to me. Magsuon, naagiginoos ng pamilya. Harang magtubo ang mga bata diya sa grasa sa Dios. Mag-ampo kita. Langitong amahan, magagagahong maluluyon ng Ginoong Diyos. Ihugma mo ako kami sa usa ka dili masukod nga gugma. Ikaw nag-atiman ka na mo bisan kinsa pa kami. Muanha ko kanimo uban sa mapabsanong pagamuyo alang sa tanan nga mga bata. Uban sa imong grasya, unta sila magtubo sa kaalam, sa grasya o sa edad. Hinaot nga luwas sila, lig-on o himsog. Hinaot nga malinawon ang ilahang mga kinabuhi. Hinaot nga luwas, mabungahon ang ilahang kaugmaon. Uban sa imong grasya, ako nag-ampo, ulag nitong amahan. Ako nang maluluyon o nga pinanggaon nga Ginoong Diyos nako. Hinaot nga sila kanunay makakita sa gugma o hugmaon. Hinaot nga sila kanunay utang mapanalipdan o magiyahan. Hinaot nga sila kanunay na muanha kanimo o higugmaon kanila. Amen. May reform me to be more dependent on the Lord rather than mine on myself. Malangin ang Diyos magagawang sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen.
nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.